nasayop ang imuha nga pinaka sayop nga nahimo sa pagka 20 adtong eleksyon sa 2022 kadto gyud nga pagpili nimo sa imuhang vice president nadako kana nimong sayop. Amora nakaingon si kanang na ang Sharon Cunita mga sukindig paminaw nganon dili man si Kiko Pangilinan mo iyaha nga gikuha isip Vice President. Pahiyong tingali to si Presidente Marcos mga sukindig paminaw kay nakaingon sa nasayo po kaana inday Sharon Cunita. Kay kung dili pa pud ang mga Duterte murag dili po ko makadaog ha. Samtang nga sa laing bahin, presyo sa lana gipaabot nga mosaka na usab sunod semana. Straight to the point. Amo na nga pagkuha na mo kanang naa nga pagtigom na mo diha og daghan nga mga o pagasolina mo dayon no. Pakrodo ba diha sa inyohang mga sakyanan kay gilauman ni mga sugindig pa na mosaka ang presyo sa lana sunod semana. Samtang mga prominente nga politiko nag-tribute alang sa mitaliwan nga si kanhi House Speaker Jose Di Vinicia Jr. Straight to the point. Samtang ato ang hatagag pagtagad sa ron update mga sukindig paminaw ha at tangi ang nahitabo nga disgrasya sayo ning ganihang kadlawon diha sa may viaduct sa SRP og sa reclamation area. Straight to the point. Naka-standby karon usab mga sukindig paminaw si Radyoman Pulauro sa maong report mga sukindig paminaw. Kanag uban pa nga mga isgutana, mga balita o komentaryo ato ang hatagag pagtagad diri sa ato ang pagkulo kabildo karong nga buntaga makasama sa ato ang panag-uban og sa 93.9 IFM